eskwelahan nga gidula-dulaan. Si Pepa ug iyang mga tira nga classmate nagtipok diri kinang shabu. Excited na ba ang tanan para musuyop ugma? Yes! Excited ang mga tirang kay abnormalon man sila gutok. Nindot kayo ang gisuot ni Pepa. Kay siya man di ito ang baboy nga manulisay sa salida. Bagay dyan mo ang costume bayot kay manulisay jud kag nawong. Angay gani pud kay balsamar para mohiyos imong tiyan. Hala. Paghilom. What if idala ti kag slaughter? Ambot. Na mauna pamigatla pag-ayo ha. Ngi murag siya wala nakitaan maganiti ka ato isa. Oy na imong mama maayo. Kitoy-kitoy po ang iro murag dili lagom iyang gisuot. Ang lagom nga iro maoy laay ug kolorom nga iro sa salida. Hoy unsaon di pagsura? Na, di ka kabalo mo sura? Kami kikaraan na kaming manurahay. Awa, gusto kag sampol? Hoy! Ikaw lagong na iro. Bisag unsaon ni mo papote. Dili na ka mapote. Bisag mo gamit pa kag brilliant. Nindot ra. O mura kag nakatakas og mental hospital. Ara di ay si unicorn nga walay sungay. Siya di ay ang giap-up sa salida. Hoy ale. Unsa gali ito ma? Wait, nakalimot si unicorn nga walay sungay sa iyang linya. Awa tudloan di kag unsaon pamigatla ha master baka ayo ko ani. Sige daw, tudloy daw ko unsay pinakauna. Aw! Wow, shala nindot ang costume ni Rebecca. Bagay ra ko sa outfit. Yes, kaayo mura kag mangkukulam dira ay mambabarang di ay kay taas kay kag dunggan. Shh. Sunduga ko ha. Ako si Rebecca Rapid nga mangkukulam. Ay mambabarang di ay pero gnay mo dool nako. Barangon diretso. Ako si Guwapa. Wow, kalami sagpa-sagpaon. Karon nang adlaw para manuyop silang Pepa og iyang mga tira nga classmate uban iyang mga parents. Hoy, tirang nga baboy unsay mong gilingi-lingi sa likod tirang juki kang abnormalon kag utok. Karon tan-awa inyong mga abnormalon nga anak. Huy, ikaw una, uy, Pito. Ikaw dali, uy. Ikaw na lang, uy. Ako na lang, binaunsa man mo, uy. Ayaw na nabalika, Pepa, kay nangalagsik imong kugmo. Ching. Pagpuyo, bawal magpicture kay makita ang kugmo ni Pepa. Maglingkod ra ang tanan. Ay, sayang na, picturean na akong kugmo ni Pepa. Huy, ako pud. Now, let us present. Tanawa ang mga abnormalo ninyong anak. Dig. Cha. With honors. Huy, unsay with honors? Ay, dili, di ay. Waf! Ako ang lagom nga ero. Waf! Wow, kabate, undang na dira. Oh no, nalimot ang lagom nga ero unsa iingon. Kalagom lang age. Ignang akuan magunsa daw ta karon. Rough! Magunsa daw ta karon. Nahadlok ang abnormal, nitago siya. Nipuli ang lagom nga ero, iyang giagwanta ang kabaho. Naay mga tirang. Bayot na ako'y chika kaila man judege kang angel no baho madeke ito siyag baba. Hoo! Mayo amang libak oy! Ching. Hoy dakong tiyan bawal lagi ma-make sure kay makita na kung kugmo. Ay di ay, hinoon dagan man pod. Sige padayon. Ako ang tirang diri, ay lula nilagom lagi kagikan kag dagat. Tinuod biya nilagom biya jud ka. Hehehe, unya lang jud kang mabuya ka. Hala dili man di ikaw si Lula, ikaw man di itong lagom nga ero nga laay nga kolorom. Hala! Tabang naay lagom nga ero. Pagsyagit sa baboy nakadungog din ang hunter. Nakadungog daw pero wala mitungha. Gibungog siguro. Ay help. Na abnormalon man ni oy. Boo, mao jud. Naa raman di ang unicorn nga walay sungay. Hoy, unicorn nga walay sungay nga apapon adto nidto laparuhon ti karon. Okay, so ngayon. Hawa dira oy, lagom nga ero. Hooray! Gitabangan ako siya. Hooray! Ako si Rebecca nga bisag di jud ka papa. And they did not live happily ever after. Hoy, unicorn nga way sungay. Maayuhan ni mo acting, oy. Hala, bigaon! Hala, silang Giling Kalood!